Good morning mga higala, alas 8:27 na tagna sa buntag, inyong higala Benji Telisik. Sa Health TV Cebu, mayog buntag mga viewers, no? Adlaw karon nga kini ang Biyernes, 18 sa buwan sa Hunyo 2021. Sa mga nag-birthday karon, good morning kaninyo. Og sa mga nagsaulog sila adlaw tawhan ubang adlaw happy birthday. Oy, advance happy birthday to kang kasamang Arnold Bustamante. Onya dito ron nalukad direkta sa kaning Station 4 Mabulo Police Station mga higala. Nunod na sa kining atog exclusive day interview ang kaning suspect, no, sa katubi tong dunay shooting sila nahitabo dito sud sa Samang sa Barangay Careta sa May Ludo Cemetery. Katubi tong duha ang gipamusil, patay ang usa dito na spot, but pila ka pagkaugma namatay pong usa katong angol. So diya ta karon sa Mabulo ato hinabion ni si Manuel Inaya, no, ang katong suspect mga higala nga mi nadakpan sa PNP o sa Mabulo Police Station ng Matungura. Oni. Okay. Ato sa yon. Sige. Well, mayong buntag nimo live ka sa TV. Kumusta ba imong kuan imong pamilya ron? Kumusta naman? Oo, ang lugar ni sinsa ka tong gato. Nga naman. Ikaw ko mo tong duha? Sa Asa adto? Richard. Tong una namatay. Dili, ang nabuhi na sa ospital. So agatong buhi nga katong namatay pod. O sa di inuna ngano na imuting giposil si Richard katong iyang kauban. Ano ya sa primero na pangita na silo sa li. Silo sa Babay. o sa banibag o sa di mabay. O sa ni mabay imong Pilipino. o niya. O sa di ka nang giuyab-uyab? Ni Richard? May pagdugda na mga buyag sila ba. O niya? Kuan na ako nga nagsunod og gawa sa balay. Ang imong kapuyo. Oo. Asa nga balay dito sa imong inyong kapuyo, ano sa kang balay ni Richard? Dili atong suyan sa igsoon sa akong kuan, Pilipin. Okay. Tapos balayan. Ano, na nung panay tabuha, naksyon mo siglayod no. Ako nagito kumod. Ako nang ko na larigo. Katutungura na kay dang armas na. Oh, puro mini tinda. I see. O sa man ka nang kuwala nag taon-taon ka nagduda nga ang kini si sumato nga nakahukom ka nga o kinaon sa mga ini umasak pang gini mo dito na. Dili. Wala mo plano nga mo kaniya pero katong tay mga nagkuan na ako siya ni action mo siglayod nako. Sigda. Ano na lang ko. Ang katong usa nga unang namatay, kinsa man to siya? Wala mi kakuan na to, wala mi kila to. Pero usa man to kanang nadambay to tungod sa imong kasugo? Wala sa bungan kuan na to, wala mo bawo to. Ngon sa? Kuan katong lakiya nasa dia dito. Ayo ba ang gikuan sa ngadto. Sumoto nga na usa ni nadamay na to sa pagkapusila nimo. Matong na-apil siya katong una namatay? Wala. O sa may kwan, well, o sa may kanang nagkahukom nimo nga ni nitahan ka sa atong kapulisan o ginakop ka tungod kay siyempre ni surrender man ka. O sa may kanang kwan, gawa sa konsensya. Loy sa sumayaan nga yang mga papa ba nga daw sa ilo ba. Ang gagawa na nabuhat na ko ba. Mga ni tukoy kayo yan na ko gamay kayo. Wala kayo kakuan ni. Pili di wala sa mga bata ni Richard. Gamay ba kayo sir? First kasi mo ani? Ha? First kasi mo? Kasi. Okay. Ano naot ko sa ilong taon na tiya ba. Sa mama ni Richard. Mama ni Richard. Naot ko sa ilong taon nila ba. Kung dali ko nga tabang lisod nila ko. Sa itong pagkahitabo, di mo ka nagtago-tagoan to?